This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any views or opinions expressed during this program. Serendipity, mga panalangin nga wala dam. I just feel like something good is about to happen. I just feel like something good is on its way. He has promised that he'd open all of heaven. And brother, it could happen any day. Ayong buntag once again sa atong mga suking tigpaminaw. Nining atong programa dinhi sa Radyo Natin Bayawan matag alas 6:30 sa buntag hangtod sa alas 7 sa buntag. Programa nato sa Serendipity, mga panalangin nga wala damha. Karon nga buntag ato kining hisgutan kining usa ka topiko nga nagauluhan, worship of the temple. Matingala-tingali kamo sa pamaagi sa pag butang nato ni sa English nga pinulungan, no? Tingali mo ingon nga di ba dapat worship in the temple? Apan ato niya masabtan nga nung ingon ani ang akong pagka sulat sa uluhan o sa topiko na atong paghahisgutan karon nga buntag. Worship of the temple. Ako basahon ang Philippians chapter 4 verses 8 to 9. Sa katapusan mga igsoon, bisan unsang mga butang matuod, bisan unsang mga butang dungganon, bisan unsang mga butang matarong, bisan unsang mga butang putli, bisan unsang mga butang hiligugmaon, bisan unsang mga butang nga may maayong kadungganan, kung adunay Dios nung gahom o kung adunay pagdayig, kuna-unaa kining mga butanga. Ang mga butang nga inyong gitun-an o inyong nadawat o inyong hingdunggan o inyong nakita kanako, buhaton ninyo kining mga butanga o ang Dios sa pakigdait magauban kaninyo. Kini nga mga pulong sulat ni San Pablo ngadto sa Ecclesia o sa Iglesia sa Philippi. Sa di pa ta magpadayon ampo sa kita. Ginoong Dios niya nausab kami niining istasyonan sa radyo aron mapadungog ang imong mga pagtulunan, ang imong mga giya sa imong balaan nga kasulatan. Nga pinaagi niini mahtagan unta kami og gabay sa adlaw-adlaw namo nga pagkinabuhi. Nagaampo ako sa tanang mga panimalay nga bukas ang ilang mga radyo, dili lamang panimalay bisan individual, Lord, nga naa sa ilang mga trabaho sa kusina, sa gawas, sa paninda, nagapreparar nga moabre, apan nagapaminaw niining atong programa. Mga drivers ang naa sa luwod nga adunay dala radyo, ang naa sa kabukiran ako nagampo nga ikaw magapanalangin kanila. Bisan pa ang atong mga kaigsuonan, mga friends nga gasubaybay sa atong Facebook, ikaw magapanalangin usab. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, mao kini ang akong pagampo. Amen. Now, sa dili pa ta magpadayon, update usa kita. May tungod sa mga panghitabo sa atong palibot. Sa miaging pila ka adlaw, grabe ang linog dito sa Luzon. Grabe, dagko kayong mga buildings, dili lamang ni takilid, ni collapse, ni hapla, kilid sa mga bukid, nag-landslide.
mga agianan sa mga sakyanan pataas pasaka dito sa Baguio City. Nahulog ang mga dagkong bato o nitabon sa kadalanan. Natay mga bisita sa miaging adlaw dinhi sa Bayawan nga taga Baguio. Nag-obserbar sila sa atong mga kalihukan dinhi sa Bayawan, labi na sa kalihukan nato sa paglantaw sa mga programa sa atong syudad sa Bayawan nga ginamugna sa atong mga empleyado. Natay gitawag nato nga pag-revalidate sa mga programs. Og kining mga membro usab sa lokal nga pangagabhanan sa Baguio City niya dinhi og nag-obserbar. May na lamang nga sa paglupad nila sa kahanginan sa eroplano, sakay sa eroplano, mao pa ang paglinog sa yuta. Inoon ingon nila gamay raman ang damage nga nahimo dito sa Baguio. Now another update, no? Dili man niya magkasinabot ang Russia, Iran o ang Turkey. Apan karon nagkasinabot kining dagkong mga nasod. Nganong ako ning nahilambitan tungod kay may kalabutan kini sa preparasyon sa gubat unya nga mahitabo nga ginaingon diha sa Biblia. Kining Gog ug ang Magog. Mabasahan sa Ezekiel chapter 38 hangtod 39. Kining tulo ka nasod mao gyud sila ang adunay dakong kalabutan niini nga klase sa gubat nga atong ginapaabot unya batok sa Israel. Ato na siya timanan. Now, adunay unang report may tungod sa monkeypox kaso dinhi sa Pilipinas. Para nako monkey business. Kining pa-report aron maka negosyo na pod ani ilang mga bakuna. Dili nako ganahan. Now, naiskutan nato sa pipila ka Domingo na ang eklesiya. Unsay katuyuan sa iglesia. Apan karon maghisgot kita mahitungod sa templo. Adunay posibleng rason nganong gitugot sa Dios ang pagkaguba sa templo sa Jerusalem. Ug ato na usab kini gisugdan sa paghisgot-hisgot sa miaging pila ka Domingo. Sa Habakkuk chapter 2 verse 18 hangtod 19 mao kini ang giingon ni propeta Habakkuk sa Old Testament. Unsa ang kapuslanan sa linilok nga larawan nga gililok sa nagabuhat ni ana? Unsa man ang tinunaw nga larawan bisan pa ang magtutudlo sa kamakakan sa pagkaagi nga kadtong nagahimo sa iyang dagway nagasalig man ni ana aron sa paghimo nga amang sa mga larawan. Alaot siya nga nagaingon sa kahoy pagmatana og sa amang nga bato tumindog ka. Makatudlo ba kini? Aniya karon kini gihalupan sa bulawan og sa lapi. Og sa sulod ni ana wala gayod ing gininhawa. Verse 20. Apan si Jehovah ania sa iyang balaan nga templo pahiluma sa atubangan niya ang tibuok kalibutan. Sa sulod sa templo, mga suking tigpaminaw sa karaang panahon ni Solomon, bisan pa sa panahon ni David, balong-balong pa lamang ang gigamit. Grabe ang ilang praise of worship. Apan nganong gipahilom sila? Tungod kay ang kalihukan sa mga Israelita niining kapanahunan dili gyud mao. Hangtod nga miabot ang panahon nga gitugot sa Dios o giprofesiya sa atong Ginoong Hesukristo nga kining templo madaot. Niadtong 70 AD nadaot gyud ang templo sa pagsulong sa mga Romanhon.
Ngano man di ay unsa ang plano sa Dios mahitungod sa templo? Ato na po ning gibasa sa miaging Domingo. 1 Corinthians 3:16, wala ba kamo mahibalo nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo. So that is why ang uluhan sa atong sibya karon nga buntag is worship of the temple. Wala na ang worship in the temple. Guba na ang templo. Gitugutan sa Dios nga maguba ang iyang templo nga gipatukod sukad pa sa panahon ni Solomon o ni David. Ang templo gitawag nga balay sa Dios. Karon kon ikaw iya na ni Kristo, ang Dios dinhina sa atong lawas mo puyo, kita na ang iyang templo pinagi sa atong mga buhat o pinaagi niya ang mga buhata atong ginasimba ang Dios. Iya na giingon nga dili na sa templo sa Jerusalem simbahon ang Dios. Bisan pa sa templo o kanang mga ginatukod nato nga mga building. Kanang ginaingon nato nga iglesia dili na siya mao ang templo kanang building. Ang John chapter 4 verse 20 nakikinabi ang atong Ginoong Hesus dito sa babaeng Samaritanhon. Nagingon siya, ang among mga ginikanan nagasimba din hiniining bukira. Ingon pa sa babae, no? O kamo, nagaingon nga sa Jerusalem ato dapit diin ang mga katawan kinahanglan magsimba. Ang concept nga mo sulod ka sa templo aron dito ka mo simba. Apa niya ang tubag sa atong Ginoong Hesus? Si Jesus mingon kaniya, babayi, tumuo ka kanako. Moabot ang takna nga bisan niining bukira. Ang mga Samaritanhon nagsimba sa Dios dinhi sa ilang kabukiran. Bisan sa Jerusalem dili kamo magsimba sa amahan. Verse 22 hangtod 24, kamo nagasimba sa wala ninyo hiilhi, kami nagasimba sa among hingilhan. Kayang kaluwasan naggikan sa mga Hudiyo. Apan mo abot ang takna o karon ni abot na nga ang mga matuod nga magasimba sa amahan pinagi sa espiritu o sa kamatuoran. Kay mo kada ang gipangita sa amahan nga mga magsisimba kaniya. Ang Dios espiritu man o kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu o sa kamatuoran. Kung balikan nato itong teksto nato nga gibasa nato mahitungod sa Habakuk, no? Sa Habakuk, katong mga tawhana nga nagasulod sa templo nga sigig sayaw-sayaw dito praise and worship dito, maurang gihapon to mga tawhana nga nagasimba sa mga Dios-Dios o mga larawan. Mao gani nga dili naganahan ang Ginoo. Ingon niya, paghilom kamo. Naa ako. The Lord is in His holy temple. Let all the earth keep silent. Unsay kapuslanan ni ana. Sama ba sa atong kapanahonan karon? Kusog kay kita mo sayaw-sayaw sa sulod sa atong simbahan. Panahon sa praise and worship, pero kusog pod gihapon ta mo sayaw-sayaw ang mga TikTok. Unsay kapuslanan? So, naghisgot din sa gitawag nga spiritual worship. Espirituhanong pagsimba. Unsa man kini. So kung ang atong lawas templo sa Dios, dili na kini gamiton sa kaulag kundi sa paghimaya sa Dios, pinaagi sa maayong binuhatan o sa pagpadayag sa bunga sa balaang espiritu. Matthew chapter 7 verse 20. Muni ang gisulti sa atong Ginoong Hesus dito sa mga leader sa relihiyon nga mga Hudiyo sa karaang panahon. Busa tungod sa ilang mga bunga, maila ninyo sila. Maila kung kasimba base sa Dios o wala. Kaya na ay bunga. Galatians chapter 5 verses 22 ug 23. Apan ang bunga sa espiritu mao kini: ang gugma, kalipay, pakigdait, pagkamapailubon, pagkamahinuklogon, pagkamaayo, pagkamatinumanon, pagkaaghop,
pagpugong sa kaugalingon batok sa maong butang walay kasuguan. Mga suking pagpinaw nganong naghisgot man ang atong Apostol Pablo nga walay kasuguan. This is above the law. Mas maayo pa ni kaysa 10 Commandments. Bunga sa Espiritu. Nangita ang Ginoong Hesus og bunga. Gikan sa atong lawas nga iyang templo. Na ay instance din sa Mark chapter 11 verse 13 na atay makuha nga leksyon din Og sa nakita niya sa unahan ang usa ka higira nga may mga dahon, giduol niya. Basin da kung may makaplagan siya ni adto. Og sa nakaduol siya, wala siya hingkaplagan kundi mga dahon. So naay rason nganong dahon ra kay dili panahon kadto sa mga higos. Kanang kahuya tamis kayo na ang iyang bunga ana, pero dili pa di ay na season nga kana mamunga. Pero lantawan ninyo ang gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Verse 14. Og mitubag si Hesus og miingon niini, wala nagayod ing mukaon bisan kinsa sa imong bunga. Giingnan niya tong kahoy, no? Bisan anos apa og hingdunggan kini sa iyang mga tinunan. Kabulo ka mga suking tigpaminaw pagkasunod adlaw, pagbalik sa atong Ginoong Hesus dito sa templo, kanang kahuya nalaya. Now, adunay gisulti si San Pablo ngadto sa iyang sakop o sa iyang disipulo nga iyang gitraining nga si Timothy. Mabasahan nato 2 Timothy chapter 4. Masugdan nato sa verse 1. Nagtugon ako kanimo sa atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga magahukom sa mga buhi ug sa mga minatay sa iyang pagpadayag ug sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon ug sa dili panahon, magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagka mapailubon. Kay moabot ang panahon nga dili sila mulahutay sa maayong pagtulunan, kundili nga sa may mga dalunggan nga gikatlan, magatigom sila sa ilang kaugalingon o mga magtutudlo uyon sa ilang mga kailibgon. Ang linya nga akong gustong i-emphasize din magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon o sa dili panahon. So katong gihisgutan nato kaniya nga igos, may example to siya, may gipakita nga lesson ng atong Ginoong Hesus. When it comes to spiritual fruit, wala na siya'y panahon. Ang tanang panahon, sa tanang panahon, kinahanglan mapadayag na to ang atong pagsimba sa Dios. Magwali kita sa pulong sa Dios. Magtudlo og mga pagtulunan, magtudlo og mga pagbunga. Ang pagpahibalo unsay plano o kabubuton sa Dios kinahanglan ipadayon sa pagtudlo. Wala na nay panahon bisag unsa na ang panahon. Mao na siyang leksyon dito when it comes to spiritual matters, when it comes to pagsimba sa Dios, dili lang Domingo kundi sa adlaw nga tanan. Kay ang templo karon ang ato namang lawas. Unya ato naman ni gidaladala ang atong lawas bisag asa. Ang atong mga kalihukan nagapadayag sa pagsimba nato sa Dios. Ug ang mga tao katawhan nga makakita, makasulti, praise the Lord. So kamusta na ang bunga sa atong lawas? Napabay na bilin nga bunga sa kalawayan, bunga sa kaibog ba, bunga sa pagkawalay batasan, bunga sa walay pagpakabana, bunga sa pagkapalaaway, bunga sa pagkahakog o pagkadalo, bunga sa pagpakaulaw sa Dios nga atong amahan. Mao ba kini ang paggamit nato sa templo sa Dios nga mao ni ang atong lawas? Mao ba kini ang atong sistema
sa pagsimba. Human kita makasulod sa eklesiya nga gitawag nato nga supposed to be dili man eklesiya, sanctuaryo or tigumanan. Paggawas ay magpamuyayaw raman gihapon. Pagsige raman gihapon binastos sa gawas. Unsay kapuslanan ang pagsulod nato sa gitawag nato nga simbahan. So hinaut na sabtan nato nga kining atong lawas mao na karon ang simbahan. Mao na kini karon ang templo sa Dios. Dili nato suhiron ang mga katawhan sa Israel sa karaang panahon. In fact, si Propeta Isaiah nagsulat. Pasahon ako dinhi sa English. Wherefore the Lord said, for as much as these people draw near me with their mouths and with their lips do honor me, but have removed their heart far from me, and their fear toward me is taught by the precepts of men. Sa Mark chapter 7 verse 6, gi-quote ni sa atong Ginoong Hesus nga text kini sa Isaiah 29:13. He answered and said unto them, well hath Isaiah prophesied of you hypocrites. Panawag ni Ginoong Hesus sa mga katawhan niya ng panahon na mga hipokrito. As it is written, these people honoreth me with their lips, but their heart is far from me. Perte kaitang mudayeg sa atong Ginoo sa sulod sa gitawag natong simbahan. Pero sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi, it does not reflect nga si Kristo Jesus naa sa atong kinabuhi. Kung ang atong lawas templo sa Dios, dili na kini gamiton sa kaulag, kundi sa paghimaya sa Dios, pinaagi sa mga maayong binuhatan, bunga sa Espiritu. Simbahon ng Dios pinaagi sa atong lawas. Romans chapter 12 verse 1 o verse 2. Busa, mga igsuon, ginapangamuyo ko kaninyo. Pinaagi sa kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan o nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Dili ba moadto man ta sa gitawag nato nga simbahan, kanang building, no? Tigumanan sa atong grupo, sa atong denominasyon. Unya, kung naay mga tanan, asa man ka mosimba. Mao na siya ang atong tubag. Asa ka moadto? Moadto ko sa simbahan. Kay mauna siya ang common nato nga practice. Musulod ta sa usa ka building ug moingon ta mosimba. Mag-praise the Lord kita dito sa sulod. Mag-awit ta. Mo hatag ta sa atong mga halad. Unya gani makahatag tag sobra 20 pesos murag masuko na ta. Kay numdum ko sa karaang panahon kanang 5 pesos murag o kanang 2 pesos murag taas na kay nag-value, elementary pa ko. Yan ay usa ka professional ha. Mga soking tigpaminaw. Daray ni agi, asa man ka paingon? Paingon ko sa simbahan. Dako na ko tag-amot ani. Ay sakto na lang 2 pesos. Sakto na lang 5 pesos, dako na kayo. Masuko pa akong panakaan. Kung ingnon sa magwawali dito o sa pare nga kailan mohatag ta og kanang pinagi sa atong gugma. Buti pasabot. Padako-dakuan. Abay, sakto na lang 5 pesos. Pastila, no? Mao na atong sistema sa pagpangalagad sa Ginoo. Mao gani nga dito sa Habakuk nag-ingon paghilom mo, ingon pa sa Dios. Paghilom mo. Way kapuslanan kanang mogawa sa inyong baba kanta-kanta sa sulod sa simbahan. Apan ang inyong kinabuhi dili mao. Layo kayo ang inyong mga kasing-kasing dinhi kanako. That is why kung padayon na ito pagbasa ang sulat ni San Pablo sa Romans chapter 12 verse 2, nag-ingon siya, og dili kamo magpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan, kundili pag-usab kamo
pinagi sa pagbag-o sa inyong salabutan, aron inyong hisayran kung unsa ang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Kini pagsimba sa Dios di ay dili lamang kay daladala nato sa atong lawas, kundi sa matag adlaw, dili lang kay adlaw nga Domingo. That is why nagsulti ang Ginoong Hesus dito sa babaeng Samaritanhon nga simbahon ng Dios sa espiritu o sa kamatuoran. O gi-confirm kini ni San Pablo nga nag-ingon, ihalad ninyo ang inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan og nahamutan sa Dios, nga mao ang inyong kataranganon nga pagsimba. Dili ra di ay sa sulod sa simbahan kita makasimba sa Dios sa espiritu, kundi sa adlaw-adlaw nato. That is why adlaw nato nga pagkinabuhi. That is why nag-ingon pagani si San Pablo nga atong himayaon ng Dios bisag sa unsang pamagi, whether we drink or we eat, hatagan nato og pagpasidungog ang Dios. Kay mao na siya ang pagsimba, sa paghatag og pagpasidungog sa Dios. Now tingali mangutana si Brother Joel unsa may gibuhat nato ining simanahunan ni. Nagapadayag ba kini sa atong pagsimba sa Dios ang atong buluhaton aning simanahuna? O karon pa lang ta kahuna-una, ay Domingo na ay karon kinahanglan kong musimba. Unsay kapuslanan anang pagsulod sa simbahan? Ya paggawas nato mga maldita raman tagyapon. Walay kapuslanan. Nausob na ang sistema sa pagsimba. Mga suking tigpaminaw. Adlaw-adlaw simbahon na nato ang Dios. Pinagi sa mga sakripisyo nato gamit ang atong lawas. Pagbuhat og maayo ngadto sa atong isig katawo. That is why ang text nga akong gibasa kaniha sa sinugdanan pagyud mao kini sa Philippians chapter 4 verses 8 ug 9. Mga igsoon, bisan unsang mga butang matuod, bisag unsang mga butang dungganon, bisan unsang mga butang matarong, bisan unsang mga butang putli, bisan unsang mga butang nga may maayong kadungganan, kung adunay Dios nung gahom, o kung adunay pagdayeg, una-hunaa kining mga butanga. Ang tanan naa sa atong una-huna. Ako pod gibasa ang giingon ni San Pablo sa verse 9, ang sunod nga bersikulo. Ang mga butang nga inyong gitun-an, ug inyong nadawat, ug inyong hindunggan, ug inyong nakita kanako, si San Pablo ang nagsulti, no? Buhaton ninyo kini mga butanga ug ang Dios sa pakigdait magauban kaninyo. Medyo magilty pud ta ani kung mabasa ta ani. Kay sama ra nga gi-claim nako ni nga verse para nako. Sumoro po niya akong ihatag kaninyo mga suking tigpaminaw. Ang mga butang nga inyong gitun-an, ug inyong nadawat, ug inyong hindunggan, ug inyong nakita kanako. Kinsa man ko si Brother Joel Fortaleza, buhaton ninyo kining mga butanga ug ang Dios sa pakigdait magauban kaninyo. Ngano ako nagisulti? Unsay kapuslanan nako sa pagsulti-sulti dinhi sa radyo matag Domingo sa buntag kung dili lamang makita di ay kini sa ako usab nga kinabuhi. Walay kapuslanan, undangon nato ning tanan. Gitawag kita sa Dios nga magpadayag sa iyang himaya ngadto sa katawhan pinaagi sa atong buluhaton sa matag adlaw. O na siya ang sistema sa atong pagsimba kaniya. Kung inyo usab nang mabuhat ngadto sa inyong panimalay, ngadto sa katilingban sa diin anaa kamo. Ang tunay nga pagsimba sa Dios. Dinhin lang kita taman. God bless you and God bless Bayawan.
serendipity, mga panalangin nga wala dampa. I just feel like something good is about to happen. I just feel like something good is on its way. He has promised that